Ay guys, so naami ka nang napalit diri nga barato ra ba nga claw machine kana gay makita na to sa arcade mall. Mall o arcade nga nasa mall ba kanang paraan na ba. Nya tanawa pa kita unta mo lingaw sa chay para sa mga bata ba labi na karon nga quarantine. Kita unta mo ha. Go Vin, go. Yeah, drive. Inaiya kay para makakuha jud ka. Sana. Sige. Pero, nakakuha mula na. Again, Vin, again. Yan, just like tarong. Nagpaltos, uy.